Wala og tuo ang mga report bahin sa mga naaksidente nga motorista. Bisan pag naa sa tiliwa aning pagkuso-kuso sa Bagyo. Samtang sa Iloilo, wanted gihapon ang usa sa tulo ka suspect sa pagpatay sa usa ka pakwan farmer. Kana og uban pang police reports gikan kang Ian Melesio sa The Freeman Banat News. Miyerkules sa gabi, naabtan sa mga pulis nga nahagba sa kilid sa karsada sa barangay Tiring sa Kabatuan, Iloilo, kaning 25 anyos nga pakwan farmer nga si alias Arnel. Gidala siya ngadto sa Tambalanan pero wa na gyud kini natabang. Sa pagsusi sa iyang lawas, doon na siya upat ka mga samad dinunggaban, duha sa tiyan ug tagsa sa iyang abaga ug kilid. Diha na daw miangkon ang igsuon ni alias Arnel nga si alias Ariel nga matod pa niya ang iyang mga maguwang gipatay daw sa kauban niini sa trabaho nga silang alias Chris, alias Ryan ug alias Lester nga katapusan nilang gikauban sa imnanan. Dali nga gilusad ang hot pursuit operation ug nangadakpan silang alias Lester ug alias Ryan. Pero ang duha kusganong mihamakak nga apil sila sa pagdunggab sa biktima kay matod pa nila si alias Chris lang gyud ang nagbuhat ani unya naamong lang sila. Wanted pa gihapon karon si alias Chris. Naangol ang driver ug mga sakay aning pick-up nga nalahos og katagak aning seawall sa barangay Tambak sa New Washington, Aklan kagahapon sa buntag. Base sa investigasyon, ni suway og overtake ang pick-up sa gisundan ining sakyanan pero wa na siya nakabalik sa lane ug nalahos og katagak didto sa maong seawall. Timing nga nagbunok ang uwan ni adtong tungora tungod sa bagyong Basyang. Padayon pa sila karong nagpaalin sa Tambalanan. Tungod sa gihapon sa kadangog sa kalsada, natagak sa kanal kining SUV sa Fabia, Iloilo kagabi. Luwas ra hinon ang driver ug walay laing napagan. Mao nga nagpasidaan karon ang mga otoridad sa mga motorista nga dublihon ang ilang pag-amping sa ilang pag-drive ilabi na kung gaulan. Kani sa pikirin oy. Kugosa. Swerte sab nga nahawa sa iyang mga kauban kini si Alan Lasib gikan sa nahugno nga yuta nga ilang gitrabaho diha sa usa ka construction site sa Magpet, Cotabato. Kaso lang, nakuyapan siya unya nagsigi og dugo ang iyang baba. Dali siyang gida sa ospital ug kritikal pa karon ang iyang kahimtang. Tulo ka anda ng balay ang gitrabaho sa grupo ni Lasib anang adlaw. Unya samtang gahikot siya sa mga kabilya diha sa ubos nga bahin sa maong balay, kalit lang nga nagkan landslide. Giimbestigar pa karon kung unsay hinungdan nganong nidahili ang yuta sa maong lugar. Kapatid, para sa 1PH, Ian Melesio gikan sa The Freeman Banat News.